Yo, what's up? May buntag mga langga. Another day, another life, another blessing. So, karon ako i-share ninyo nga nung Ganoy TV ang pangalan sa akong channel. So, ang Ganoy TV gikan sa pinaka-sweet nga Bisaya endearment nga ang word nga palangga. So, mao nakaingon ko nga pinaka-sweet para nako. Once gani tawgon ka sa usa ka tawo, palangga, langga, ga, pang, lang kay kana ganang nga tawo precious ka para niya, importante ka para niya. For example, gani sugon ka sa imong mama nga, lang, palihog tag hugas sa plato lang. Hindi jud ka mo reklamo, balibad bisag di ka ganahan kay importante maga. O kana siya nga, o kana siya nga endearment no, saksi si GCG kabawatan ana og unsa siya ka sweet. Yo, shout out din sa imo hayo og sa imong palangga. So diha gikan ang word nga gaga or ga. Ug ang word nga anoy kay gikan na siya sa angga na ko dere, gikan pa na sa akong lolo ang kanang word nga anoy. Kaya giangga sa kuha sa akong amigo dere nga si McCartney Lumala. Ga, may muntag si Moda. So mao siya nga naka-derive ko og word nga Ganoy TV. So once mo sulti ka na nga word Ganoy, kanang dali ra gani kayo dadon, walay hasol. Walay kuskus balongos. Murag Palawan Pawn Shop. So mao to siya. Kanang karon mag nona tag unsay mahitabo sa tong adlaw o unsay pwede nato mabuhat karong adlaw. Ma. Sumay kuan dira. Kalaga dira. Ha? Ma. May muntag ba?